ato na dawaton ang inyong mga maayong ideya nga ika-share sa kinabuhi sa atong letter sender karon og ato pong i-welcome ang maayong hunahuna ni Ate Jane about sa atong atopiko karon sa problema sa atong letter sender nga kami niyon gid siya og otro and then ang iyang mga anak dili gid mo sugot. So unsa kay iyang angay buhaton karon Ate Jane? Kung ikaw ang pangutan-on, unsay iyang the best nga buhaton para ma-safe ang iyano kung maminyo mo padayon ba siya sa iyang kapagminyo or pamation ba niya ang iyang mga anak? Kung kinsa iyang hatagan og pabor? Ayun. So, Ate Will, para sa ako, duha ka butang ang siguro pamulat na to karon sa atong letter sender. Hopefully, no, makahatag ta og maayo nga hunahuna. Para sa ako, isip inahan, nasabtan ako ang ingon pa iyang mga kahadlok, ang iyang punto pod kung nganong ingon pa nangandoy or nakahuna-huna siya nga ah, magtiner og bag-o nga lover ba mga matawag or kauban sa kinabuhi. Tinuod dili lalim mahimo ka nga single parent no. And much more kung wala gyud makahatag sa imo og inspirasyon. Lain ang inspirasyon nga gikan sa mga anak, lain pud ang inspirasyon at will nga gikan sa special someone, di ba? Yes. Lain gyud. So, ma-compare nimo ang imong pagbati sa imong anak ug sa special someone. Yes, oo. Tinuod gyud na nga kuan. Bisan pa man siguro og unsa ka ingon pa ka tough nga pagka babae, naagyoy times nga longing or mangandoy ka og kanang moment ba nga unta na apoy ingon pa mga kilig-kilig or something nga ingana. So nasayod ta ako wala ko nag-expect sa iyaha nga mo entertain siya og someone para mutabang sa iyaha financially kay bisan pa gani sa iyang choice unta sa iyang kaugalingon nga choice mas prefer niya ang ulitaw. Ang uban na ingon practical daw mo pili og kanang mga balupod or na ay mga trabaho or something ingana. Lain-lain man gud ta og ingon pasok na lagi sa pagpili og mga tao nga sudlon sa atong mga kinabuhi no. So sa iya karon is gusto lang gyud siguro niya nga na ay mag-recharge pa sa iya except gawas pa sa iyang mga anak. So nasabtan nato ng imong gibati og syempre ang imong kahadlok nga pag maabot ang time nga naa na sila yung mga kaugalingon nga pamilya, dili pod tuod lalim nga mag-solo ka knowing nga ang imong bana previously ang gikamatyan is sakit. Dili pod nato mailimod nga sa imong pagpaningkamot karon posible nga mataligam ananimo imong kaugalingon nga health, di ba? Unsahay bisag na gibati padayon lang gihapon kay sayang ang adlaw or sayang ang kitaon sa karon nga adlaw. Na ay mga ingana nga mindset ang mga ginikanan dili lang sa mama dili lang sa papa no, basta sa both. So masabtan ako ang imong gibati karon so mao nang imong tumong or imong pangagpas ang umaabot. Pero at the same time, nahadlok ka nga tungod kay nagkadagko ng imong mga anak and naanay ilang kaugalingon pod nga opinion about sa ingana pag-entertain og lain nga mga binuhat. So naa ang imong mga kadlok nga basin og magkagubot unya or unsa pay dako-dako pa nga posible mo arise nga mga problema since 18 ug 15 medyo ulitaw na gyud Ate Will og Yes. makamauna mo barog sa kung unsa man galing ang ilang ingon pagibuhian nga istorya. Well, para sa ako Ma'am Vernie, dili siya ingon nga dako gyud unta nga problema kung makamao ka unsaon pag-handle or unsaon pag-communicate sa imong mga anak. Since naa naman sila sa mga mature na 18 or 15, that could be mature na ang 15 years old, depende na sa kung unsa ang perception niya sa kinabuhi or sa sa kalibutan. Pwede nimo sila i-communicate, makikistorya ka sa ilaha kinasing-kasing. Ipasabot nimo kung unsa kalisod ang kinabuhi, kung unsa ang realidad sa kinabuhi. And syempre na i-share po nimo sa ilaha kung unsa ang imong mga kahadlo. Kay kana nga mga idara
actually makarelate na pag-abot sa love life, mga hisgutan ng gugma. Nanay pitik-pitik, Ate Yes, Jane. makarelate na sila, tinud-anay nga pagka-istorya. And at the same time, naana pud na sila observations sa realidad sa kinabuhi, mapa-financial man, mapa-moral, emotional nga support, naana na sila yung mga experiences. Siguro dili pa ingon kabugat sa atong na-experience isip ginikanan nata, pero dili na ka maglisod pag-explain sa ilaha or pagpasabot sa ilaha kung unsa man galing ang imong gibati. And sa ingana pud nga mga pamaagi, basin og mapukaw or makahatag kahinuon og encouragement sa ilaha nga motabang og diskarte sa imuha pag-abot sa mga finances, and at the same time maplanuhan nila pag maayo pod ang ilang future kanang tuod mo ila-ila ko og tawo, mo haanap ko og tawo nga akong ikauban sa kuano hangtod sa kinabuhi, pero at the same time kinahanglan pod nga dili nako makuhaan or dili nako mataligamaan or mabiyaan akong mama. Murag something nga na ba no, kay tinuod dili sa siya fair kung magtuman ka sa imong kagustuhan o pag-abot sa panahon, di man nato gyud makontrolar ang hunahuna sa tao, no pag-abot sa panahon nag-fail day ka sa imong gipili nga tao unya gibiyaan ka, di ba? Asa man gihapon ang tinog ingon pa paingnan, di ba? Anak gihapon ang ingon pa muatiman or dagananan. So nakasabtan nako ang imong mga kahadlok, ang imong mga kuan. Gusto nimo nga magmalipayon sa imong kaugalingon nga kinabuhi, pero at the same time naglisod pod ka nga masuko ang imong mga anak sa imuha. Sometimes manggod kung dili nato paminawan ang atong mga anak unsahay makaminos gani Ate Will sa ilang gihatag nga respeto sa ato, di ba? Yes, Tinuod Ate na. Jane. Mm-mm. Kinahanglan ang kung ano mga panghitabo sa kanang sulbaron, kanang atong sabutan, no. Di ta mag-ulaw-ulaw nga bisig inahanta, pero pwede man siguro mo share, pero kung Yes. kita mismo ang naa sa hingtungdan, Ate Jane, murag lisod biya. Mm, Murag lisod. Medyo mablangko lagi ka. Yeah, So, oo. mao to ang akong mga pangagpa sa imong mga kahadlok karon. Ug syempre, the other side pod nga posible or mga lakang or mga pamaagi nga pwede nimo mai-open sa ila. Ug syempre, makatabang sila pag hanap or pag tan-aw or kanang paghanap og uban nga solusyon Ate Will nga dili ka ingon pa mapasubo or mahiadtog yun sa mga imong gikahadlukan. And para sa ako ang kanang normal man gyud na nga mahadlok ta nga mag-inusara, pero para sa ako sa pagkakaroon no, if ever dili gyud pa maka-agree imong mga anak, mas maayo man pod nga imong i-empower mismo imong kaugalingon. Tinuod nga lain gyud nang naay Yes. mag-atiman sa imuha, Mm-mm. pero kusog or mas lig-on gyud ang empowerment nga ikaw mismo sa imong kaugalingon nag-put up, ikaw mismo sa imong kaugalingon ingon pa namuhunan. Kabaluman ka nga posible gyud nga ing-ana ang paingnan labi na og gasto atong lawas. So karon pa lang daan anam-anam mo nimo pag kondisyon imong mga anak if di gyud sila mosugot nga tabangan ka sa financial or di ba kaha kanang mahatagan pud nimo og panahon imong kaugalingon nga lawas bisag og mga supplements or mga something ingana para dili mo abot sa punto nga siguro po Ate Will na apod siya trauma ani tungod sa nahitabo sa iyang bana. Mahadlok siya Yes, Ate Jen. pagsakit unya walay mo ati. Way mo ati man niya. Importante atong maobserbahan sa ako gani karon nga pangidaron no. Mas importante gid di ay ang naa kay partner no nga mo imong masandigan kung panahon magkatigulang nakalabi na kung nay kay batayon sa lawas. Oo. Lahi ra gyud ang feeling nga imong bation sa imong anak. Murag na agay diferensya Ate Jane labi na kung nana sila'y pamilya. Magpanuko na ka nga mo sampit sa ila. Mm-mm. So para sa kamarato akong i-share sa atong letter sender. Yes, salamat Ate Jen. Ug napo ko'y ikadugang kang member ni no. Tinuod gid na nga sa panghitabo sa atong kinabuhi. Murag niingon man tag murag dili gid ta unpredicted gid no. Dili ta uncertain gid permi ang atong kanang atong panglantaw sa atong kinabuhi. Labi na karon kaning maka-experience tag inani nga mga problema. So mablangko ta. Tinuod gid na giingon ni Ate Jane nga mablangko kay naman ka sa duha matunga-tunga ka mo pili ka nga ipalabon ba nimo imong kaugalingon or imo bang pamation ang imong mga anak. So diha ka maglibog
So tinuod man na Ma'am Bernie nga kung kita mabalo or mag-divorce or mag-separate na atay right nga magminyo og otro. Pero daghan na ang mga pero at Jane, daghan ang mga factors no, daghan ang mga hinder sa atong himuon nga plano or himuon nga desisyon. Reality gyud na. Number one yun ang atong mga anak mobabag yun, no? Mobabag sa atong mga plano or mobabag sa atong mga kagustuhan kay medyo murag gusto nila nga sila ang masunod. Sila ang masunod. Sila ang prioridad. Yes, sila ang priority. Murag gusto nila nga ang atong atensyon to ara sa ila. Din i-focus nato ang time adto sa ila. Or how much more kung ano kanang ang ilang pagbati nga kanang medyo na sila'y kung Ate Jean kanang na sila'y katunga kabahin no maingon nga di na ta malaw ni mama kung maminyo na siya glain ato na iyang time ato na siyang bana di na nakalikayan na agi na nga mga feeling sa mga anak. So ang iyahang ko anto na didto ang iyang atensyon makuhaan na wala na ato. So tinuod na siya pero ang sa iyon nga ako pong nakuhaan og base Ate Jean sa mga akong nabasa na according sa uban ni ingon nga it is perfectly safe not to marry ko no not to marry not to remarry. So in ana kay aron sa imong kaugalingon labi na kung sama sa problema sa atong kuan karon later sender nga kuan gyud ang mga anak nagdumili. So aron na siguro pag kaning pagtan-aw o paglantaw sa umaabot nga safe ang imong kuan kanang panghitabo sa unahan. So siguro sa ako lang labi na Ate Jean kay mga laki basin magpabuyag na noon kanang inana bitaw kanang mo rebuild Mahimo ng sakit mamahimo sa ulo. na musamot ang imong sakit sa ulo and then kung unsay mahitabo sa imong duha ka anak murag ikaw ang mabasol di ba na ay mga kinaiya sa mga anak nato nga kanang mo rebuild gyud ba tungod kanay kay si mama nagtuman o magpakawala. Okay lang siguro ang babae magpakawala Ate Jean kay asa lang pa no natay makuan mo medyo madala-dala ra ang babae o kanang istorya. And then kung lalaki magpakawala murag lisod kay mo adton mo dangop sa mga dili maayong butang. So imo na imong lantawon Ma'am Bernie kung unsay bugat ug unsay pabor sa imo kung siguro na kuan man na Ate Jane murag nahimo man niya sa 11 years nga wala siya kapika sa kinabuhi wala siya nag solo flight. o solo flight ka and then karon gusto na ka mo settle down and then ang imong mga anak mo kuan man gyud hinuon insakto pud si Ate Jane nga pakig-istoryahi o istoryahan sila imong kanang bitahong maymayan or kanang ipaabot sa ilang imong feeling karon kay wa man kunoy problema nga dili masolban Mao gyud. pinaagi sa pag-istorya so atong solbaron ang inyong problema pinaagi sa pagkig-istorya sa imong mga anak nga pasabta sila siguro Ate Jean makasabot ra sila sa unahan kung unsay imong gibati karon labi na kung naka-experience na sila og di ba Ug mahigugma magugma. naman ng 18 years old Di na gyud mm. siya Ate Will maglisod Nanay, pagpasabot. yes, kung nana siya ay ni feel na sila pud og paghigugma so makasabot gid sila sa imo ha. Hinaot unta Ma'am Bernie nga imong nang nadawat no or imong masabtan ang among gi hatag ni Ate Jane karon nga mga maayong ideya nga imong pagkabuhaton. So ikaw ra gyud ang makahimo niini apan pinaagi sa among mga suggestions. So imo tong kakuhaan og maayong pagtulon-an. So nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Nga gikan sa sinulat ni Robert Paul Gum. Gikan sa chirandomvibes.com about sa parent-children's relationship. Nga nag-ingon, don't worry that children never listen to you. Worry that they are always watching you. So gamay paambit Ate Jane pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will. So para ni sa mga para sa ako isip ginikanan
sometimes natay mga maymay, natay mga yaw-yaw, natay mga gusto nga mga pagtulunan nga atong ingon pa gina-share sa atong mga anak or gusto natong ipasa sa ilaha. Pero naay mga panahon nga ma-feel nato bisag unsaon nato og maymay, bisag unsaon nato og yaw-yaw, wala na minaw. Hadlok ta nga wala gihapon sila nakatunan. Pero kung ingana man galing, ang importante ana is nakita nimo nga nag-obserbar sila or nagtan-aw sila sa kung unsa man galing ang imong gibuhat. So pasabot na ay mga bata nga dili ingon pa adaptive pinaagi sa pagpaminaw pero adaptive sila sa mga pag-obserbar o pagtan-aw. Labi na ning mga ingani no. Mabalaka ka nga di maminaw sa imong side pero nagbantay sa imo kuan ka, maalerto ka, maalarma ka or ingon pa mag-worry, mabalaka ka kung permit na kang gibantayan. Yes, Ate Jean, murag delikado na no. Nga kumpiyansa ka nga murag Wala- man lang na wala ra mati, sa murag ila. wala raman sa ila pero pag kuan na di ay pag abot sa panahon na na di ay reaksyon no. Okay lang kung positive, pero kung negatibo na gani Ate Jean diha ang kolba. No, yun. So karon padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Psalms 8:30. Nag-ingon, As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in Him. So, ang atong Bible verse karon nagpahinumdom na usab kanato nga ang Dios na sa atong kiliran unang anak kanunay nagtan-aw kanato kanunay kuano protekta kanato kung kita usab na nagmasinugtanon kaniya ug lig-on ang atong pagtuo pagsalig kaniya kay naa siya kanunay nagauban kanato. So mingon ta nga ang Dios bisan dili nato makita apa naa siya nagamanman sa tanan niyang mga anak diri sa kalibutan. So mga ka-feelings, maura to no ang among i-share karon ni Ate Jean ug ang atong topiko karon ning kahaponon. Ug wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa atong panag-uban-uban ug hantud na lang ug mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.